Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Cheryl, ganang ma-affected ko down. Look, dili ni siya issue kung doon na mo'y kagahapon uwa. Ang mahinungdanon nga uban na nimo siya, labi na gid mga panahon na sa pagpangutan. Anaa pa siya sa grieving stage tungod sa kamatayon sa iyang manghod nga si Janice. Kung magkagahin ka og panahon ni Dr. Astana, nga dili pa lang kamudugay nagkaila, how much more ni Pearly nga nahimong mahinungdanong kapahin sa imong kinabuhi, Father? Oh, sige. Ako ito ba na naging gisulti, Cheryl? Oh, salamat. Imo kong kihagkan, Father Amaro. Tungod kay... Kay unsa? Ha? Unsa, Father Amaro? Uwa, Cheryl. Oh, excuse me, Cheryl? Father? Pwedeng mangutana? Sure. Unsa man unta, Doris? Nagkakita ka na ba og movie nga ang title? Halik sa hangin? Doris na usa ka gud. Wa, Father. It's a girl talk, by the way. Sige, excuse me. Magkasuyo buong Basin, nakakita siya sa imong gihimo, Father. Bahala siya, eh. Ang minungdanon nga nagpasalamat ko nimo. Thanks for being always there for me. Sige, bye. Salamat sa libro. Ako yun yung basahon. Mura ka na ko eh. Kay basin malay tapos kong samot ini. Mayo unta kon maabot na si Father Amaro. Medyo gabi na pa ya. Mahinumdum babagha siya ni maong lugara. Ginoo ko. Wa ko kasabot sa akong kaukilikod. Sakit alang anak ko nga mawaha si Janice. Siya lang ang akong kasumpungan. Siya lang ang kasumpungan ko sa akong mga problema. Nga naman itugot man kayo ni Lord. Nga naman. Oy, kung ako masayop ang babae nga naglingkod, igsuon ka na ni Janice. Si dito sa cemetery, ug sa tanaw ko, magulanon, nakilak. Depressed. Pasig na kinahanglan siya agmutambag kaniya, nining mapugnaw nga kagabi. Ako ba kasi doon? What do you think? Unsa ka no kung... sandali. Doon na iniduol ka niya. Oh, iya pang gigakos ang maong lalaki nga nagkao. And it seems familiar na ko ang maong lalaki. Oh, si Father Amaro. Animal, panuway, makalagot pa! Kumusta ka naman, attorney? Ingon anak ka na gyud ka formal, Amaro? Sa dihang nahimo kang pare? No. Di man tingali. Ang masabog, tawagod kang doktora nga, abogada ka man, di ba? Pwede po doon to nga Mrs. Cervantes. Kunwa ka pa nagpadaog sa katalawan. Berly. Sorry. Sorry kun
emotional kay ko karon, Father Amaro. Feel na ko, no? Feel na ko na kinusaran lang ko ni mga panahon na. Wa na ko'y kapainglan pa. Karong wa na nga akong manghut ka sa Janice. Ang tanan na wa nagikan ako, Amaro. Wa na. Apan huwag ka pasagdi sa Diyos, Perle. Naa ang Ginoo nga. Anaa ang Diyos nga nibati sa akong kahimtang. Mao ba ang imong ipasabot nako? Ha? Ang maong po nga imong kilitok. Mga po na ka mga tuig ang nilabay dinhi mismong dapita. Kana ko na hinumdum ka pa. Ining dapita, Father. Perle, What a teleserye. I know. Ako ni kuhanog full page alang sa future use. Pagkabilib pa na ko sa kong kagalingon. Utak tayo utak. Kay gawas nga actor o reporter pa. Versatile. Sige, Padre Amaro. Ipakita pag-ayo ang imong kapalpakan kay kini. Ang magtaas sa imong kalaglagan. Wanna drink, Father Amaro? oh, no, thanks, Perle. Gawas pagabi na kayo. Dili ba yung inumpog ka? Nga naman, nahatlo ka? Kay ako usag ka babae? Unya ikaw, pare? Nausa ka ba diya, Perle? May mo ba ayaw ganit pag-ingon ng anak? Nianay ko, aron ubanan ka. Duyugan siya mong magkagulanan ng mga panahon na. Pwes, uban ko sa pag-inom og red wine. Don't worry. Dili ko maghubog. O kung mahubog ko, well, anaa ka man nga mo drive sa kong sakyanan. Don't worry. Wa kini legal implication. O kung dunay mahitabo nato karong gabi na, ipasali ko nga dili di ka ikiha og acts of lasciviousness. Perle, ingon na lang gid anak yung pagtanaw na ko, ha? Hay naman si Alan nga mong ipanghambog na ko kaniadto. Si Alan? Wa na mi ato kay Waipos. Ayaw na lang. Dili na ta maghiskot ang mga butanga. Waiter! Yes, ma'am. What's your order, ma'am? Please, dadi may usa ka botilyang red wine. Kanang bugnaw ha? Unya calamaris pod palihok. Yes, ma'am. Mga 10 minutes na, ma'am, ha? Kayo tuon pa. No problem. Just take your time. Perle, ayaw palabig inom, ha? Please. Di lagi. Pwede kong mangutanan nimo, Father Amaro? O saan po ka na, ha, Perle? Wa ka ba'y pagmahay nga ikaw nagpari? Ug unta, hatagan ko nimo sa honest katupag. Bitutukan ko niya pag-ayaw. Nga nung wa ka magkatubag, Father. O if you like, akong i-paraphrase ang akong pangutana. Kabubuton mo ba nga magpari ka? O nagpari ka tungod kay pinaagi lamang ni Ana? Makagain ka og significance sa katilingban, Padre Amaro. Perle, usap na mapangutan na, ha? Mura minutag na at ana sa korte. Baya ang mga kanahan seryoso pag kayo nagtabi. Mura man og salidang a walk to remember. Pa! Sige lang, maniid lang ko. Husto ka? Tungod kay ako usa ka abogada. Ma'am, sir, ito yung order, oh. Thank you. Ako na ipis para nimo, Perle. Thank you. Sorry ha. Sorry nga. Nakapangutan ako ni mo ato. I just can't take it. I just don't understand myself. Wa ko hisabti ang tanan, Amaro. Wa.
I am so depressed. Very much depressed. Si Janice. Si Janice. Pearly, gusto na. Gusto na. Ayaw, bitanaw to sa mga tao. I don't care. Bahala na sila. Ang importante nga makapahugaw ko sa akong gibati. Ang ako lang, Pearly, mao nga. Ubanan ko lang ikaw ning mga panahon na. Salamat kun mao ka na. Father Amaro, let me ask you another thing, please. Og, usa man ka na, ha, Pearly? Do you still love me? Oh, Do na ka pa ba'y nahibilin bisan jutay na lang nagugmaal na ko? Ha? Father Amaro? Pearly. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!